Nangayo karon sa tabang ang mga residente sa Barangay Quiapo, Abad Santos, Davao Occidental. Human nga ma-isolate, may kalabigitan sa nahitabong landslide, nunot sa nahitabong linog, Hunyo 8, 2026. Sa pakiginabi sa DXDC Davao kang Kapitan Juldit Dayukos sa Barangay Quiapo, nga 70 ka pamilya ang gihangyo niya nga mamakwit gikan sa sitio Tagbak, Balakayog, sitio Butil. Matod sa kapitan nga ang kabalayan sa lugar partially damaged apan dili na pwede gamiton tungod ng likin ang mga yuta basin mahitabo ang landslide. Diin nakasinati sab ang mga barangay sa lain pang mga landslide sa kaumahan. Daghan og landslide nato. Daghan. So mga kuala ni mga kalubinhan, mga kaumahan, mo ni kasagaran. Naay mga portion sa mga balay nga nagtagilid ana tungod sa ligi. Sa karon, adna matud pay mga individual nga nagpadala sa tabang pinaagi sa e-wallet nga mao ang gigamit nga konsumo sa komunidad apan kung mahurot na dakong problema sa katawhan, busa ginaot niya nga madayon ang pag-airlift sa ayuda gikan sa panggabahanan. Kasama mo sa balitang serbisyo publiko, RadyoMaN Bien Abanos, tatak, RadyoMaN.